Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani akining tulumanon, Ermitanyang Bruha! Sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era! Mga musimus, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka na ako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rinan. Wa ko maginahanglan mo. Palayo! Dunay bati sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyang. Hala! Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati kining sugilanon, mihilak na si Fanny! Gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Sinuat ni Ray Boris, direksyon Alan Gulyat Nagurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Kung kayo ay nakararanas ng paghihirap sa pag-ihi o kaya naman hindi mapigilan ng pag-ihi, pag umihi naman ay mahapdi at may sakit na nararamdaman, maaaring kayo ay may problema sa urinary bladder. Ang balisawsaw o UTI ay isang nakakabalisang karamdaman kung saan apektado ang ating imbakan ng ihi, daluyan ng ihi at pati na rin ang paraan ng pag-ihi. Ang impeksyong hatid ng balisawsaw ay maaaring makapagdulot ng komplikasyon sa ating kidney at atay. At kung ikay may problema sa balisawsaw, mabuti pang mag-SED Cogon Capsule ka na. Ang SED Cogon ay isang uri ng herbal na kapsula na mula sa SED Marketing na napatunayang nakagagaling ng balisawsaw. Inumin lang ang SED Cogon 3 times every day at uminom din ng maraming tubig para malinisan ang urinary bladder. Panatilihing ligtas ang katawan. Tayo na't mag-SED Cogon Herbal Capsule. Sa Cogon, katawan ay may tulong. Sumpay ning atong sugilanon, mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Oh! Ako si Panyang. Dili na ako si Fanny. Ako nalang dawaton nga ako si Panyang. Ayaw pagkatiguwa nga ka. Nahibaw ko. Bug nagyapon mo ang tanan. Pagsulti na ko dirinan nga ako si Fanny. Himong giwag tagang akong tigog. Kanunay gid ko ni mong lisod-lisoron. Mao nang good
kanay mahimo. Kay dili na ikaw ang magbuot sa mahitabo kanimo. Milabay na ang imong panahon. Gihatag na kanimo ang tanan, pero imong giusikan. Imong gigamit o ginautan ang higayon nga gihatag kanimo. Busa mawagtang na kanimo ang tanan. Hasta ang kamatayon nga gusto mong ang kunon karon magpalayo na kanimo. Dili ka mahimong maghikog, mahimong mamatay ka, pero kanang dili imong pagbuot. Dili ka makapugog na ako. Bisag gamhanan ka, pero dili ka makabuot. Ako paghihapon ang magbuo sa tanan ko, buhaton! Kikapoy na ko! Kapoy! Mauwan na sa atin! Ibundak na! Nauwan na! Nasad ko! Ay naman kayo babae. Huwag ko na siya makita. Nabalaka ko. Tigalig ko sa paybuhato na tumabihan na. Tigalig mo tiwa siya paghikog. Mikusog mayo ang uwan. Sige! Sige! Bundak pa, uwan! Pabaha og maayo ang sapa! Bituon ang tubig sa sapa. Nagkanang nagkakusog ang bulog. Maayo ni. Miduyok ang panahon. Di na ko maglisod paghikog ini. Magpaanod ko sa dakong baha. Mauna kini ang higayon. Kusog na kayang bulog sa baha. Buwambak ko! Narinan, napasagod ni mo dong ay. Nagpauwan ka magmaayo. Nay, may hulma ba yung tibuok ni mong lawas dong? Ha? Musukar ba ni mong dugan? Mura magkagtabodlong dong. Diin magkagikan ay tabodlong. Si Sir Felipe, siya po tuyo. Ha? Sir, Masinguan ka ba, ha? Saan na may balita? naadto na kunta ng ahensya sa lungsod, sir. Pero, wa may mga lahas ni Sir Rita Fanny nga giprinda. Oh, mao ba? Ay, di pa gito prenda karon sir. Gibaw man gitong kawatan sir nga naokay ta. Mga maghuwat gito nga malinaw-linaw. Una to ipamaligya tong mga lahas ni Senyorita Fanny nga iyang kinawat. Ako pa may konhon. Marunong gud ko. Sir, ay kabala ka. Dili ko mahunong sa pagpaniid. Kay, basi mo rin ka ba mga saop ang kawatan.
Ay, ko. Sakit. Sakit sa kulawas. Unsa ni? Pagsusuka, pananakit ng kalamnan, walang gana sa pagkain, hirap makatulog, makating balat, sobrang pag-ihi, pamamaga ng mga paa o nahihirapan sa paghinga. Ilan lamang yan sa mga sintomas na may problema ka sa kidney. 2.3 million ng mga Pilipino ang nakakaranas ng problema sa kidney. Mahalaga ang kidney dahil ito ang nagsasala at nag-aalis ng mga maruruming bagay sa dugo sa pamamagitan ng pag-ihi. Pangalagaan ang kidney sa pamamagitan ng pag-inom ng SED Cogon Capsule 3 times a day at uminom ng 8 basong tubig araw-araw. Laging tandaan, basta problema sa kidney, mag-SED Cogon Capsule! Produkto ng SED Marketing. Unsa ni? Kawayanan. Ni ako sa dako. Kawayanan dapit sa sapa. Nasangit ko rin dakan kay kagingking. Gusto. Nagpaanod ko sa kusog ka ba? Gianod ko sa kusog ka pulog. Ug nawadan ko panimuot. Pero nganong ni ako dinhi? Nganong buhi gihapon ko? Wanang-wana. Ug hinay ng bulog sa tubig. Buhi lang gihapon ko. Nasangit ko din sa kawayanan. Pero imposible. Imposible. Usog kayo ang bulog sa tubig ka kanina. Ug imposible nga masangit lang ko inig kagmay kagingking. Ang tiguang dautan. Ang ermitan niya. Siya gihapon ang nagpugong aron dili ko mamatay. Dili ka makabuot ako. Gusto na ko mamatay, busa ayaw kong buti. Giingnan ko na ikaw! Dili ko maminaw bisag unsang rason. Bisag gamhanan ka pa. Bisag ermitanya ka pa. Wa kay katugod nga mupugong nako. Kung unsay buhaton ko sa kong kaugalingon. Sinilutan ka, ayaw kalimot. Hilom lagi! Nga anong nakigsulti ka man ako nga pahilomon raman di ay ko nimo. Oh. Sige, sulti diha nga ikaw ragusa. Ayaw na! Ayaw! Nagigsulti pa ko ni mo. Ayaw na kawagtang tiguwang dautan! Tiguwang! Nawa na siya. Pero dili ko mohunong. Tan-awang tag-kinsay mo surrender na to.
dire kabaw. Tuna na. Kahit noong sa ba na yung panahon na. Uwan ka ganina, karon puwerte na sa inita. Sige, tuna. Kahit magdarutas tugkaran karon dayong lingay sa adlaw. Busog naman ka kakabaw. Ha? Hay, tingog ay! Yang noon kang kaabaw man ka. Sir, to kang tao ka. Mayango ka man. Inga! Unsa? Saman, busog ka pa o gutom pa? Ana ba? Tingog ka. Kabaw ka. Hala, sige. Tuna lang diha, kay init pa kayo. Balik ko raw niya ka diha. Layo ng amahan ni Renan. Di na siya makakita sa kumbuhaton. Kabaw! Dali! Kawas na sulangan, kabaw! Kawas! Ayaw pagdugay! Dire! Ang pinipisi! Ang tangan kas pisi! Tay? Di magkaikan. Din ka, tay? Ay, nagpatuna ko sa kabaw. Anong ikaw may nagpatuna? Si Tito di, Heilman. Ito as katubhan. Ikaw, diin man ka. Karoon pa man kung makakita ni mo. Hapit makatibukan lang, waas katubhan. Dali gisog ko si Sir Felipe na ko, tay. Ug nalangan ko. Kanasugatan sa ko itong masakiton nga babae. Ha? Nasugatan na sa nemo? Diin man. Sa pangpang, tay. Gusto siya magkikog. Miyambak siya sa pangpang. Unsa? Maghikog? Unsa man ka ang sunod nga mahitabo? Mahigala pa matia ang sunod sumpay ning sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang bruha, gidalit ka dato sa maayo kabubuton sa said marketing.